patutunguhan. Bawat problema ay may kalutasan sa isip mo. Huwag malilito. Nasa iyo ang kinabukasan, nasa iyo ang pagkakataon at tagumpay. Tagumpay. May bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bagong umaga, bagong pag-asang parating. Ning ika-47 nga kasumaran sa pagkatukod pag-usab sa Partido Komunista ng Pilipinas niadtong Disyembre 26, 1968, ang National Democratic Front sa Mindanao uban sa katawhan nagpadangat sa among pahalipay ug pagsaludo sa partido sa tukmang pagpangulo niini nga nagsiguro sa mga revolusyonaryong kadaugan ug padayong pag-asdang sa demokratikong revolusyon sa katawhan sa atong nasod. Sa di pa nako tubagon ang pamahayag og mensahe ni Ores, magpailaw na ko sa akong kaugalingon. Ako si Julieto Piscadero Canoy, minyo sa nangagi, daghan og mga anak. Lamang 2007 gimbargo og lain ang kapares kay anak ko sa New People's Army. 31 katuig ko nga nagserbisyo sa revolusyonaryong kalihukan. 1980 to 1990 Davao del Sur ug Sarangani Province ang iriyang akong gilihukan. Nagkud ko dito og Bagyo. 1990 to 2011 ko nadakpan kini ng Caraga Region, partikular ang 21B nga panggubatan. Sibagat, Bayugan, Las Nieves, Esperanza, San Miguel, Surigao del Sur. Nagsiyo ko diha 2001 hangtod 2003 ug nagkud ko diha og boom niadtong panahona. Ang pamahayag ni Ores nga nag-ingon nga nagmalampuson ang pagpangulo sa partido usa ka dakong bakak. Sanglit ang revolusyonaryong kalihukan sa kasamtangan ang kusog karon sa tibuok Caraga Region kini na lang norte, Agusan ug Surigao. Kay ang Agusan del Sur ug Surigao del Sur mikanat ang Alsamasa. Gani ang tulo nga gipatay sa Alcadib kasundaluhan ang gipasanginlan pero sa tinuray lang mga kauban rapud namo nga ming alsa batok na komunista ug sa kasamtangan ang tulo na wanted si Bobby Tejero, Loloy Tejero ug Garito Laino mo'y na wanted tungod kay nakaroon sila sa kabukiran nagbahas-bahas.
Usa ka dakong bakak ang mga pamahayag ni Ores, mauna nga nining mga adlaw karon akong tubagon ang iyahang mga mensahe. Tukmang higayon usab kini nga saluduhan ang tanan martir sa rebolusyon nga mihalad sa ilang kinabuhi diha sa pag-alagad sa katawhan ug sa Rebolusyong Pilipino. Usa ka pag-ulog-ulog ang gihimo ni Ores ngadto sa mga buhi pa nga nakigbisog nga matud pa saluduhan ang mga martir di ba di ay na nga nangamatay sila sa pagpanulis, pagpangawat sa mga bahandi sa mga kaigsoonang Pilipino. Kaysa tinuray lang ang NPA usa ka profesional nga tulisan, usa ka profesional nga kawatan sa nangaging mga panahon sa didto pa ko sa Davao del Sur 80s to 90s payhag ang mga pastuhan sa baka bisan pa man ang mga baka nga gihatag sa gobyerno ngadto sa mga katawhan nga ipasanay sa mga mag-uma aron matabangan unta sila. Panguhaon na mo, pangihawon kay ang rason, gunobon, pildihon, lumpagon ang gahom sa gobyerno. Ang ligong pagpangulo sa partido, sukad sa pagkatukod niini, nagsiguro nga mulahutay og padayong muasdang ang rebolusyon at tubangan sa grabing atake sa nangaging mga reaksyonaryong rehimen. Dili ligon ang pagpangulo sa komunista sa tinuray lang kay itis to hantod karon walay hunong ang pinatyanay unay-unay ang ginatawag kaniadto og kampanyang kahos. Nahilom kini sa pag-reaffirm 1992 hantod 1998 kay tuliron kunuhay ang mga sayop. Pero sa tinuray lang hantod karon naa paghapon ang pinatyanay mga kauban. Sa unang panahon 80s to 90s dinaghan ang pamatyon nga mga kauban rang NPA. Gani diha sa Purok 5, Sitio Tagulahi, Barangay Antungalon, na 46 diha ka mga kalabira gitapok, mga kaubang revolusyonaryo, mga CEO sa unit, mga regional committee, giunay og pamatay kay ang rason mga DPA. Ingon man sa Lawan-Lawan, Las Nieves, Agusan del Norte, na 89 diha ka mga kalabira gitapok-tapok pagpamatay kay kunuhay mga DPA, mga traidor daw nga nanampa sa revolusyonaryong pwersa. Pero sa tinuray lang, mga inosente kadto nga gipangpatay sa mga dagkong leader sa komunista o sa NPA nga mo inangulo kunuhay sa revolusyon kay gidudahan nga mga traidor pero sa tinud-anay lang wala toy mga sala. Apil na ang kasamtangang rehimeng U.S. Aquino III. Partikular sa Mindanao, pinaagay sa tukmang pagpangulo sa partido, nakabarog og dugang mikusog pa ang revolusyon sa isla bisan pa kung kini ang nagunang pokus sa halos walay hunong nga mga bangis nga atake sa Oplan Bayanihan sa rehimeng U.S. Aquino III aron dipinsahan ang mga pang-ekonomiyang interes sa mga imperialista ug lokal nga nagharing hutong ug pildihon ang revolusyonaryong kalihukan. Apan pakyas ang OPB sa rehimen. Dili pakyas kay kadang mingalsa karon nga mga masa nakasabot na sa bayanihan kun COPD. Kay kung wala pa ang COPD, dili maedukar ang mga masa. Ang gipaminaw mao lamang ang black propaganda sa komunista. Hayahay unta ang panginabuhi sa katawhang Pilipino kung wala pa down ang pick-up, ingon man ang Sudicor, ang Liang Gabi, ang daghang mga kompanya, ang kaning Nalco sa kaniang mga panahon. Hayahay unta ang katawhang Pilipino, pero ang revolusyonaryong kalihukan mao'y tiurok sa mga kumpanya nga niya sa ato ang rehiyon sa Caraga. Muna nga usa ka dakong bakak ang giingon ni Ores nga napakyas ang bayanihan kay nagbarog pa kuno gihapon ang revolusyonaryong kalihukan. Tinuod man na nagbarog pa gihapon, pero tiliwason gamay na lang bilin. Maong gidugangan sa rehimen ang trupa sa AFP sa Mindanao nga karon mukabat na sa 60 ka batalyon o kapin 60% sa kinatibuk ang trupa sa AFP. 60% niini na deploy sa mga area sa NPA. Wala pa'y apil ang mga PNP, KAFGO o ubang paramilitar sama sa Bulef, Alamara, Gantangan, Bagani, Magahat, Pundok ni Kalpit o uban pa. Ang ipangyaw ni Ores nga bulit manggahat bagani, mga grupo kana sa mga masa nga mingalsa
nga gikan kana sa New People's Army nga mupadulong na nga musurrender sa pulis ug sundalo sa gobyerno. Pero ang demand ni ana nga mga grupo, wadon jud ang New People's Army sa tibuok Caraga Region ay ha pa sila musurrender. Muna nga sumabot nga mga adlaw na ay ginatos-gatos nga ikaraban aron sila mubalik na sa sabakan sa balaod sa gobyerno. Gilunsad niini ang labing bangis ug hugaw nga mga teroristang taktika ug pamaagi aron lang yun malisang ang katawhan ug muundang sa armado ug dili armadong pagsukol. Ang tinuod nga terorista ang revolusyonaryong kalihukan kay ang mga masa diha sa kabukiran kun dili magpaorganisa papahawaon, kun dili mohawa pamatyon. Mao na nga mapugos gyud in taon ang mga masa sa pagpaorganisa sa komunista. Gani bisag dili unta ganahan mo lugsong mo marcha morale, magrally gayon kay gimanduan man sa mga armado. Bisan unta dili mo bakwit, pabakwiton man gyud kun dili mo bakwit initan man pod sa mga armado. Muna nga nakahatag yun og dakong kadaot ang revolusyonaryong kalihukan sa katawhang Pilipino. Sulod lang sa termino sa rehimeng Luis Aquino III, mukabat na sa 377 ang biktima sa massacre o extrajudicial killings ng mga leader, aktivista o inosenteng sibilyan sa tibuok nasod. Gipasangil ni Ures ang daghang nangamatay sa mga kasundaluhan kapulisan pero sa tinuray lang ang New People's Army mo'y nagpatuyang sa pagpamatay ni ana kana ang klaro. Partikular ang sa Alcadib tuluman ang nangamatay, dili man gyud sundalo. Klaro og dayag man gyud kaayo. Lamang human sa buto-buto, human sa katong kamatayon adtong tulo, pila lang ka oras naapod ang kasundaluhan nga nag-operate ni duol kay natingala nga na may buto-buto. Wala na po diha ang mga alsamasa ug ang mga patay nga diha sa Alcadib maoy na nakita sa mga kasundaluhan nga ni duol kay naay buto-buto. Katunga niini nahitabo sa Mindanao. Pipila niini mao ang masakir sa Hanayan, Lianga, Surigao del Sur ug Pangantukan, Bukidnon. Sa Pangantukan, Bukidnon mismo didto ko anang panahona. Nagkampo ang mga NPA sa ibabaw sa uma nga naibalay sa masa girid sa kasundaluhan. Moto nga naay 5 nga patay, naay ikaunom tong tracing edad og naay amahan nga tigulang butapi kas mata. Dito gyud ko ni ana nakita ginako diha sa kampo ang mga patayng lawas sa mga NPA, upat ang armado nga NPA. Ang katingalahan kay naapil kadtong mag-uuma nga naay anak tracing edad. Unya naay mga armas AK-47 og 19 ka pakbag og daghang mga supply mga battery. Mismo akong mata ug akong kamot nihikap sa mga butang sa New People's Army sa Pangantuka, Barangay Mindis, Pangantukan, Bukidnon. Ang mga tropa sa AFP uban sa mga paramilitar misunog usab sa mga komunidad ug eskwelahan. Ang nagsunog sa eskwelahan, partikular sa Alcadib sa Padiay, ang alsamasa nga gikan siya sa NPA mopadulong na musurindiray sa kasundaluhan kapulisan kung wala na NPA ang Caraga Region. Gisunog nila ang cottage, gikuha ang mga libro o gidaoban kay mao may giedukar sa mga kabataan aron magrevolusyon. Ang eskwelahan wala ra giapil og sunog, cottage ra ug ang mga supply gipanguha kay kadto nga supply ihatag man pod sa mga NPA nga full-timers pa. Nipahamtang sa nagkalanglaing paagi sa terorismo, aron lang yun mapaundang ang pag-asdang sa pakigbisog sa katawhan. Kining terorismo nakapugos pagbakwit sa gatusan kalibo sa katawhan sa Mindanao. Ang terorismong kalihukan sa NPA tinuod na nga mo ay nakapapugos sa pagbakwit. Kaya ang dili mo bakwit kasilagan man, dumtan man, initan man. Muna nga mo pugos na lang din taon silang bakwit. Gani kanang naa karon sa tandag gatusan o libuan pa man. Kanunin na akong gipanawagan dito sa duha ka istasyon sa radyo sa tandag mismo, sa DXBP FM o sa Real Radio o sa San Miguel mismo. Gipanawagan ako kanunay nga mamauli na sila, dili na sila magpahawid sa legal nga komunista nga maoy nagahawid kanila. Kaysa na sa 2004 usapod ang akong pamilya gihakot sa legal nga komunista didto sa Magkahunaw, San Agustin. Kay nagtukod man pod may og project sa Sitio Hugmakan, Purok Nuevo, San Juan, Bayugan City
nami communal farm, ako ang team leader. Overall, 5 mi ka pamilya, nami pigiri poultry. Unya sa diha nga mi alsa ang mga masa, balik ko sa unit sa armado. Ang akong pamilya gihakot sa legal nga komunista didto sa Magkahunaw, San Agustin, Gitago. Muna nga kadang namakwit karon sa tandag, dili ang sundalo, dili ang gobyerno mo'y nagpabakwit, kundi ang New People's Army ug ang legal nga komunista nga nagpakaron ingnon nga sila taga-gobyerno. Apan ubos sa pagpangulo sa partido, ligong nakabarog ang revolusyonaryong pwersa sa Mindanao ug mas mikusog pa kini ilalom sa rehimeng U.S. Aquino III. Dogang pagpangilad ni Ores nga mikusog lagi sa Caraga Region na lang. Pero sa ubang lugar karon, Sarangani Province, Davao del Sur, ingon man sa Bukidnon, nagkadaghan ang mingalsa nga mga masa. Gani sa Tandag City, nagrally ang mga alsa-masa, 200 kapin niadtong 26 sa Disyembre atol sa ika-47 nga anibersaryo sa pagpangulo ni Jose Maria Sison. Og sa Malay-Balay Bukidnon, 800 kapin ka mga masa nga nagmarcha, nagrally, adtupod nga pitsa, adtupod nga adlaw, tungod kay gikasilagan na sa mga masa nga mingalsa ang revolusyonaryong kalihukan o ang komunista ni ining rehiyon o nasura. Dugang napalig-on ang Marxismo, Leninismo, nga pang-ideolohiyang pundasyon sa partido. Ang Marxismo, Leninismo, Maoismo lang yung ideolohiya nga mo'y giilad sa katawang Pilipino. Dili angay ang katawang Pilipino magpailad pa ni ana. Kay kung moingon ang komunista nga naay tulo ka batakang problema, feudalismo, burokrata, kapitalismo ug imperialismo, mao man ay pagpangilad ngadto sa mga masa. Sa tinuri lang pangkalibutan kana siya nga problema. Kung imong paundan tinuod pod pero pangkalibutan. Ang problema sa Pilipinas naay tulog yod pod nga mao ang CPP, NPA, NDF. Kana mo'y tulo ka batakang problema sa katawang Pilipino nga nakahasol labaw sa tanan sa mga kabos. Pinaagi sa paglunsad sa tulo ka ang nga kurso sa pang-ideolohiyang pagtuon nga mao ang batakan, intermedia ug abanting kurso og pagkombina sa teorya ug praktika diha sa revolusyonaryong kasinatian sa 5 ka rehiyon sa Mindanao. Dugang midako ngadto sa kapid-an kalibo ang ginsakpan sa partido sa tibuok Mindanao nga kadaghanan nakagamot og nangulo sa pakigbisog sa katawhan diha sa mga kabaryuhan, komunidad, pabrika, eskwelahan ug mga pangmasang organisasyon. Og sa kinatibuk-an milig-on ang mga komite sa rehiyon hangtod sa mga lokal nga sanga sa partido. Usa kadakong bakak nga milig-on ang komite sa rehiyon sa tinuoray lang. Kay daghan na karon ang mga dagkong ranggo nga dadakpan nga sa kasamtangan walay komunistang nagpakagawas. Kana ang klaro sa panahon sa atong presidente karon. Daghang mga komandir sa rehiyon. Si Mapano, si Dayan, bago pa lang, si Bagir na standag. O napay daghang uban nga nga priso nga walay komunistang nagpakagawas. Muna nga dili tinuod ang gipamayag ni Ores nga dugang milig-on ang komite sa rehiyon. Nagkahuyang na lamang nakapagarpar pa siya kay suspension og military operation man lagi ang 26 sa Disyembre nga mao'y ika-47 nga kasumaran sa pagpangulo ni Jose Maria Sison. Pero wala nagi-apil ni Ores sa pagyaw-yaw ang iya ni Crisanto Evangelista og sa mga laba og tarok kay ang rason nagpakasayop kuno sila. Crisanto Evangelista og laba og tarok ang husto kuno si Jose Maria Sison kay lig-on. Pero sa tinuray lang put nga mga adlaw maghisgot na pud ni sila og kalihokang pagtulid. Kay 1992 ikaduhang kalihokang bantugang pagtulid kuno ay BKP. Kay nagkasayop man kuno sa nangagi. Pero siging sayop kay bisag kauban pangunayon og pamatay dili man na taro nga grupo. Bisan pa sa kahimtang nga kini ang sentrong pokus sa OPB, padayong miabante ang armadong pakigbisog sa Mindanao. Gikan sa 40 ka natarang gerilya sa unang tuig sa rehimeng U.S. Aquino III, midaghan kini karon ngadto sa 46 nga nakatag sa 5 ka rehiyon sa Mindanao. Usa kadakong bakak ang giingon ni Ores nga midagan og 46. Kay giapil man gihapon ni Ores ang mga masa nga organisado nga mingalsa na. Apil pa gihapon sa ihap. Mao na
usa ka dakong bakak gani si Kalpit akong nakita wala gyud sala. Pero gisulong si Kalpit wala gyud hisguti ni Oris nga dunay 48 ka mga nakalas nga kinabuhi sa mga New People's Army kadaghanan niini mga lumad in town. Ang mga lumad karon nga alsa sa Surigao del Sur ug Agusan del Sur maoy na nakapadangat sa akua nga 48 gid in taon ang patay kay naay daghang karon nanurinder diha ra sa bagani mo surrender wala pa sa pulis o wala pa sa army nang gidala og pusil gikan sa NPA. Og walay bisan usa nga nabungkag sa bangis nga atake sa OPD. Sa kapin 200 ka lungsod og syudad nga nalihukan gikan sa 1,850 lang ka baryo ni adtong 2010 ni Osbaw ngadto sa 2,500 ka baryo ang nalangkob sa atong mga natarang gerilya kundiin ikatulong bahin niini ang nakonsolida samtang ubay-ubay ang natukuran sa organo sa politikanhong gahom o gobyerno sa katawhan sa ang baryo. Ang uban sa ang lungsod. Kung moingon si Uri sug ang baryo mo nang giingon nga balangay. Ang balangay barangay level. Tinuoda kanang pambansang katipunan ng mga magbubukid pero nangaguba sa tinuoray lang. Kung doon na may wala pa maguba dinhi sa norte, Agusan o Surigao. Pero sa Del Sur, partikular sa Lorito, La Paz, Beruila, Santa Josepa, Rosario, Bunawan, sa Prosperidad o Barubo, Surigao Sur na diha Bislig. Kay naa na nagbasbahas na ang mga alsamasa nga mga armadong NPA kanhi nga ming alsa o NPA nga full-timers nga wala pa mo alsa ang ilang gipangita. Padayong nagkalapad ang minilyon nga basing masa sa bagong hukbong bayan kundiin mitubo ngadto sa kapin 200,000 gikan sa 130,000 ni adtong 2010 ang direktang napasulod sa mga pangmasang organisasyon sa tibuok Mindanao. Dakong bintaha kining dugang nagkalapad og nagkalalom nga base sa pagmaniobra sa mga unit sa bagong hukbong bayan, paglunsad sa mga taktikal nga opensiba, pagrekrut sa mga pulang manggugubat, pagpatuman sa kaylap nga agraryong revolusyon ug paglunsad. Usa ka dakong bakak ang giingon ni Ores nga agraryong revolusyon. Asa may agraryo nga matud pa paubsan ang abangan sa yuta kadtong sa mga saop. Natural man na ulog-ulogan gyud ang mga agalong yutaan nga nagpasaop kay kung dili mosugot sa demanda sa komunista pamatyon man ang tag-iya og yuta. Ana siya agraryo kunuhay na munang ilogon. Pero naay usa ka lungsod karon sa Surigao del Sur, partikular ang San Miguel. Mao na ang Central Committee karon sa Inimar. Naa diha nagbarog ang Central Committee. Dili na halos makaduol dito ang New People's Army. Kay naa na nagbahas-bahas na ang Special Forces Sikan Batalyon sa matag barangay. Kay moabot pod ang mga adlaw nga dugangan pa daw na. Nya gawas pa ang mga masa perting lipaya nga naa na karon ang Sikan Batalyon Special Forces sa San Miguel nakabase. Unya giharas ni adtong pagparty nila. May nalagani kay nakauli katong LGU Bohol. Credible kaayo ang Sikan Batalyon Special Forces mangulo sa katilingbang Pilipino kay nakapalinaw sa Bohol. Hinoon sa Bohol wala na armado pero naa pagyapon ang humabol nga grupo sa mga mag-uumang legal nga matud pa humabol hukbo sa mag-uumang bulanon nga kung sa dinhi pa sa Caraga Region sa Agusan Norte na ang uman Union mag-uuma Agusan Norte. Kung sa Surigao Norte na ang Namason nagkahiusang mag-uuma Surigao Norte. Kung sa Agusan del Sur ana ang Namasor nagkahiusang mag-uuma Agusan del Sur. Kung sa Surigao del Sur na ang Kamas kahugpungan sa mag-uuma Surigao Sur. Sa komunista kana nga mga kapunungan munay kuhaanan og material pinansyal himan militar og sampa. O sa Agusan del Sur nagkaguba-guba na ang Namasor. Napalay pipila nga nagbarog. Sa Surigao Sur napa ang Kamas.
Pero pipila na lang pod kay nagkaguba-guba na partikular sa Barubo, Bislig. Ang kamas dito nagkamas-kamas na. Sa Miguel pod kagubao na. Kay anana ang mga alsamasa nagsige nagpangampanya nga gubon gyud ang legal ug illegal nga pundok sa komunista. Sa ubang pangmasang pakigbeso. Midaghan ang ginsakpan sa bagong hukbong bayan ug midaghan ang mga pormasyong squad, platon ug kumpanya ug mga unit sa milisyang bayan. Padayong nag-usbaw. Ang ginganlan ni Ores nga milisyang bayan mao nang mga mag-uuma. Ang uman, namasor, namason, kamas, giarmasan, bisan og mag-uuma, gihimong manggugubat. Mao nang milisya ng bayan, ikaupat nga kategori sa hukbo. Si Ores kanunay balik-balik nga ang katimbang sa NPA mao ang MB. Tinuod na. Kay niagi man ko diha, napulo ko katuig nga miyembro sa milisya ng bayan. Bisan og mag-uuma, manggugubat. Pakyas ang komunista sa mga saa diri namo nga nag-ingon tagaan mig yutang matikad dulay bayad-bayad. Kay dili man yuta ang gihatag kanamong mga mag-uuma, armas man. Kay pagubaton man mi sa mga SDF sa unang panahon. Hantod nga nakapgo na pulis ug army. Ang ipagubat sa amoa mga kabus ra pod in taon nga mga Pilipino. Muna nga ang mga mag-uuma bisan tuod og mag-uuma siya pero giarmasan ug moabot ang panahon nga mo full time na pod dili na siya MB kundi New People's Army na. Ang mga taktikal nga opensiba sa tibuok Mindanao gikan sa 250 ka-TO sa pagsugod sa rehimeng US Aquino III ni adtong 2010 ngadto sa 350 ni adtong 2011, 400 ni adtong 2012, kapin 400 matag tuig ni adtong 2013 og 2014 og kapin 500 ning tuig sa 2015. Pipila sa mga malampuson dagko nga mga aksyong militar mao ang pag-raid sa private army ni Brillante sa Compostela Valley, raids sa mga PNP HQ sa lungsod sa Tigbao, Zamboanga del Sur, Don Victoriano, Misamis Occidental ug Alegria, Surigao del Norte. Ang pagpadulong sa mga police station sama sa Alegria nga gisigutan ni Ores usa ka dakong toles. Gani gibalik-balik na ko nagyaw-yaw sa radyo nga nagingon ko tulis ang gihimo sa mga NPA sa police station Alegria, Surigao del Norte. Dili lamang pusil, bala ang gipangdala, apil na tanan mga butang sa kapulisan, kwarta, laptop og ICOM og mga cellphone. Nabalik ang kwarta inay 50,000 kapin, nabalik 13,000 kapin na lang og may sintabo pa. Nabalik tungod sa sige na kong yaw-yaw, giagi pa sa bombo radyo. Muna nga kung mang-raid ang New People's Army sa mga police station, kapgo detachment o headquarter sa army, dili lamang armas ug bala ang tumong, kundi apil na tanang mga butang sa mga kapulisan, kasundaluhan ug kapgo. Sama sa nahitabo sa Binikalan, giyaw-yaw man na ni Ores. Sa sitio Tagpangi, Barangay Binikalan, San Luis, Agusan del Sur. Gikaistorya nako ang unom ka mga kapgo ug ang usa ka kadre nga Muslim nga silang gitulis, gidala ang mga bulawan kay financier man tong kadre. 200 kapin ka gramo ug iyang kwarta, kaping 200,000 gidala sa mga NPA. Tanan, himan, militar o material pinansyal gipangdala sa mga NPA. 18 kapusil ang nadala. Muna nga ang NPA profesional nga tulisan, profesional nga kawatan, kay kung doon na kay kabaw, doon na kay sinso, doon na kay pambot, doon na kay motor, iparehistro na nimo matag tuig 1,500 ang bayronon. Matag bulan na kay 500 ang hatagon. Ang kabaw kung dili ka mo hatag sa imong obligasyon, mawala diya sa tugwayan. Ang imong motor og sinso ug dili ka mo hatag, pang-embargoho na, ipanghatag na dito sa mga miyembro sa milisya ng bayan nga nisugot pa pirmi sa sugo sa mga dakong leader sa komunista. Ana ang kabangis sa revolusyonaryong kalihukan. Profesional nga tulisan, profesional nga kawatan. Kay kami dito sa Davao del Sur sa una panahon, ginganlan mi og walay mga sapatos, walay is sa mga pulis, army og SDF og PC sa una panahon.
Pero pagtamay ra to para kanamo nga mga rebelde. Sa tinuray lang original mi og sapatos, Adidas o Robertson. Kay among huldapon tulison ang mga panel sa sapatos. Unya ginganlan pod mi nga pasmado, kaon daw mi balanghoy, kamuti. Pero humay-humay mi katulison namo ng tinwheelers nga puno og bugas. Ready na pod ang mga kabayo sa masa nga kakargahan paingon sa bukid. Ingon man ang isda kanang piskar nagikan sa Jinsan paingon og Davao, paingon og Lanao kay maabot man nagwao kanang mga piskar. Amo nang huldapon. Pangwaon na mo ang kinahon-kahon nga mga isda, kilaw-kilaw mi permanente kami nga mga NPA. Ingon ana kadagkong tulisan ang New People's Army. Og raid sa Earth Severs Security sa Butuan City, raid sa COPD sa Hinguog City, Tandag City og San Fernando Bukidnon, raid sa Army Cafgo Detachment sa Binikalan, San Luis Agusan del Sur. Gihisgutan na ni Ores ang sa Binikalan, nakauna man noon ako mensahe ganina. Ang kang Mayor Otasa diha sa Kuan, sa Baan, Riverside, diha man to si Dario Otasa, ang Mayor sa Lorito. Gitulis man to, sige kuyaw-yaw, gitulis. Wala pa nila gitubag sa radyo, nadugay ni tubag ra, pero pamahayag, take sa radyo, bombo. Nagikan ko no sa Message Center Manila ba to, nga gitawag, gitubag sa Rigoberto Sanchez. Kung gitulis si Mayor Otasa, kay usa siya ka milyonaryong tao, minilyon ang kwarta nga gidala sa mga NPA. Nagduda man ang uban nga kuno politiko, kay politiko man si Mayor Otasa. Ako po ang siging tubag sa radyo bombo nga dili lagi na politiko ang nagpapatay ni Mayor Otasa. NPA lagi na, gitulis lagi to. Kay ana ng NPA basta manulis na magsulob na klase-klaseng biste nga dili mailhan nga tulisan. Gitulis gyud tinuod kay ang nahitabo gitubag nila sa radyo bombo nga nadala ang kwarta 25,000 ra ug may posibilidad nga ibalik ra. Pero karon namingaw na ambot og nabalik na batong kwarta ni Mayor Otasa. Kay mga bulawan og mga kwarta, mga pusil, armas, bala ni Mayor Otasa gidala gipatay pa gyud ang duha, amahan og anak. Balingasag, Misamis Oriental ug sa Banay-Banay, Davao Oriental. Pagsilot sa tulo ka higanting mina sa Taganito, Claver, Surigao del Norte o pagsilot sa plantasyon sa Del Monte, Philippines sa Bukidnon, raid sa Del Monte sa... Ang Taganito, di padugay to, kay na may akong kauban nga ni surrender sa mo, gani, wa na magpakita, tuwa nagdabaw. CEO po diha sa 16. Uban siya sa pagsunog sa mga sakyanan diha sa Taganito, kay ang Taganito, nadakpan naman ko ato girade nila o bulan sa Oktubre man to. Bago sila gitagaan og 150 ka AK. Pero nakulangan man sila gisunog pagyod ang mga makinarya sa Taganito. Ana ka traidor ang revolusyonaryong kalihukan. Bisan pa man kung ikaw nagahatag unya padugangan dili ka modugang, dili nila gihuna-huna, walay utang kabubuton nga ikaw nagahatag na paghiapoy pagsilot nga ilang pagaymoon. Quezon, Bukidnon, Ambo sa Matanao, Davao del Sur ug uban pa. Karong tuig 2015 lang nakasakmit ang bagong hukbong bayan sa ubay-ubay nga tag-as nga kalibre nga armas gikan sa mga armadong puwersa sa estado. Sa pagdaghan sa mga unit sa bagong hukbong bayan, mas halapad ang nalangkob nga nakonsolida nga mga lugar ug napanalipdan ang interes sa katawhan ug mga kadaugan sa revolusyon sama sa unsa mang interes sa katawhan nga gipanalipdan nga kung tan-awon karon ang bitaugan San Miguel, Surigao del Sur, pinakasuok kaayo nga barangay diha may magkampo kanito kita Ores diha man ta sa una sa Tandawan, pinakasuok kaayo ni alsa naman hinuon ron ang mga masa dito, kadaghanan ron dito nang gi-army na, nang gi-kapgo, mao ba na gipanalipdan ang interes sa katawhan nga kana nga barangay dapat makonsolida sa komunista kay perting layo kayo sa lungsod, daplin sa suba pagyud sa tago, pero ning alsa naman hinuon. Ang resulta karon dito bisan og sumo giisnaip ang mga kasundaluhan nga naa sa barangay Bitaugan pitsa 23 Disyembre. Ana ka traidor ang revolusyonaryong kalihukan, nasuko pag-ayo ang katawhan sa Bitaugan. Reformang agraryo.
Sa tuig 2015 sa Mindanao lang, mukapin sa usa ka batalyon. Usa ka dakong bakak ang giingon ni Ores nga mukapin sa usa ka batalyon na nangamatay nga sundalo. Nga ako nagkadiyang unit akong giduaw-duaw kanunay, gisurbe kay dalang pagpaniid kung naabay sundalo nga abusado. Iyawat ra nga makapabot ko sa mga dagkong opisyal o makasuhan ang mga sundalo nga abusado. Pero walay nangamatay nga kanang giingon ni Ores nga kapin usa ka batalyon, wa gani hinuon tingali mag-isa ka squad. Mayon noon tingalig team, aka na tingali. Kay natural ra man sa gira mobuhis gyud og kinabuhi. Kung ipunon ang namatay sa kaaway sa mga panagsangka tali sa NPA ug mga armadong puwersa sa estado, wala pay labot ang mga samdon, samtang sa bahin sa NPA adunay pipila lang. Sa tibok, Pipila lang ang giingon ni Ores, wa niya itugan katong dito ilakalpit nga nay nabilin 12 gyud ang patay o may isa sa hamugaway 13 tanan o may daghang ipangdayungan nga mga angol og patay dito nada sa mga kauban. Matud pa sa mga alsamasa ni Tagam na 48 gyud tanan apil tong dito ilakalpit ang nangamatay. Way labot tong angol nga naulian nabuhi pa. termino sa rehimeng U.S. Aquino III, sa 61 ang nahimong mga bihag sa gubat o prisoners of war sa Mindanao. Dili uroy maulaw sila ni Ores nga moingog bihag sa gubat. Pananglit katong mga sundalo nga gidakop nga dili sa sangkaan ug ang pulis katong sa Alegria. Di uroy sila maulaw. Usa na kada kung kaulawan nila ni Ores nga moangkon sila bihag sa gubat may managlaing tagalaing nasod nga gikaaway na to ato ra man ang mga igsoon ing na nga gikidnap gidagit kay aron makandiman sa mapananglit sa anak ni Osite dito sa Rosario, Agusan del Sur. Girid ang paning area. Pag-read, hurot kuha mga pusil. Way buto kay wain taon sokol ang mga security ni Osite. Giapil po diyang anak, gikidnap ang anak ni Osite, gidagit sa mga NPA. Gibalik man to ang anak pero 50 milyones ang gipangayo. Anak ka kidnapper ang New People's Army. Gikan sa mga armadong puwersa sa estado, gitratar sila subay sa nalatid sa Karel o mga protocol sa Geneva Convention nga nagpakita sa politikanhon o militar nga katakos sa revolusyonaryong puwersa. Halos tanan ni ini gibuhian subay sa mga requisitos nga nalatid sa mga giya sa NDF o ubang Gibuhian lagi kay na may kondisyon. Himuon mang PGHK politikanhong gahom sana ay sa kaaway. Na man ay kondisyon gibuhian nga buhi rapod. Kay naa nay mga kasabutan sa tinuoray lang. Pero usa na kapag ulog-ulog ni adtong wala pa pod madakpi aron di na kunuhay mo alerto, kumpiyansa ra kay ang rason di man ay tapat yon og badakpan. Ang akong panawagan sa tanang armadong puwersa sa gobyerno, kapulisan, kasundaluhan, mga kapgoy, SKA, nga alerto kanunay kay aron dili makidnap, dili madagit. Kay once nga makidnap ka, di gyud mahimog di ka makahatag kay usa man na ka demand pod nila pangayuan kag unsay ilang giniman sa imuha. Natural lang nga makahatag ka pero di sila mo angkon nga naay gihatag. konsiderasyon, apil ang pagpamatuod sa interes, kaandam o kamatinud-anon sa revolusyonaryong puwersa pagpadayon sa negosasyon pangkalinaw. Walay negosasyon pagkalinaw nga mahitabo kay ang revolusyonaryong kalihukan nagadiman nga ang sundalo mo ipasurindiron sa tinuray lang. Mao na nga wa gyud negosasyon sanglit nagunit man sila og armas. Ang New People's Army kay illegal man dili man gyud legalize mo dapat muundang sa paggunit og armas surrender sa gobyerno aron magmalinaw na ang katawhang Pilipino kana ang klaro may negosasyon ta. Pero kon ang New People's Army magsigig singgit nga peace negosasyon pero ang armas na gihapon gidala-dala walay kalinaw ang atong nasod. Muna nga ang demanda sa mga bagani manggahat sa mga alsamasa insakto na nga papahawaon ang New People's Army sa tibuok Caraga Region ay sila manurrender sa gobyerno. Pero samtang di pa mamahawa way hunong nila pagpuyo diha sa kalasangan
kay buhi man sila kanunay kay ang mga paning area sila naman ang naningil og revolutionary tax. Kay daan man sila sa unang panahon nga paningil pod sa wala pa sila mohawa sa hanay sa komunista. Sa pikas bahin, walay interes ang rehimen. Gani sa makadaghang higayon, nagdumili pa kini sa pagkoopera alang sa luwas ug hapsay nga pagbuhi sa mga POW. Dili man tinuod nga nagdumili sa buhi. Kay kung nagdumili, wala tinghuaan na ron nga makabuhi. Usag yun kadakong bakakon si Ores. Way ulaw. Dapat mo maulaw, Ores. Kay kamo ni Maria Malaya, dili man mo NPA. Mga komunista man mo, kamo man ang CPP. Ang NPA inyo lang giulog-ulugan. Pero ang NPA nga mulampos na po, budako na ang ranggo, may sama na po sa inyo magsigig, pahimulos ngadto sa mga kabos, mangrekrut, sampa, ana siya. Ang 5 years projection, Ores, dapat mo maulaw. 2010 to 2015, nga kabuton ang panagpatas, asa may patas karon nga ang Agusan og Surigao del Sur ning alsa naman hinuon ang mga masa ingon man sa Bukidnon nagkadaghan naman ang alsa masa gari nagsige na magmarsa rally og naay mga rally nga dako gyud kaayo moabutay kay nagsabot na ang taga Bukidnon og taga Caraga region nga hiusahon ang mga alsa masa magrally og mga syudad. Muna nga Ores kamo mga profesional man gyud mo. Usa na kapag pakaulaw ninyo sa mga inosente nga mga tao, gipasampa ninyo ang mga kabos, labaw sa tanan, mga lumad, nga walay mga alamag, wala nyo suldi uipod, inyong gisugo-sugo, pagpangisnay, pagpangisparo, pagpangambos, nga wala intayo sweldo. May man mo, kay nangabusog naman mo sa mga pakigbisog sa mga pinakagagmay hutong sa atong katilingban. Luyo sa kawalay matinod-anong reforma sa yuta o boss sa Reming Yoes Aquino III, ang revolusyonaryong kalihukan sa nasod nagapatuman sa minimum o maksimum nga reforma sa yuta. Sa Mindanao, nagkalapad ang nalunsaran o gatusan kalibo ang nakabenepisyo sa reformang agraryo o agraryong revolusyon, sama sa pagpakunhod sa abangan sa yuta o himan sa produksyon, pagpakunhod sa usura, pagpataas sa suhulan. Usa kadakong bakak ang giingon ni Ores nga reformang agraryo. Kay kung naa may nakabenepisyo, naadunahan na sila karon. Pero asa may naadunahan nagkamalisod man permanente? Partikular, akong sublion, ang 18 ka barangay sa San Miguel, Surigao del Sur, nangasuko gyud pag-ayo ang kadaghanang mga masa dito sa mga NPA. Kay nagpataka lang og pamatay nga walay mga sala in taon ang mga civilian dito. Kadto lang nuli si Kihod ang diha sa Siagaw, San Miguel, Surigao del Sur, first councilor to. Gipatay kay gidudahan nga nag-report sa iyang bayaw nga second lieutenant sa army bag-ong nakagraduate. Pero wa gitoy nahimo in taon nga sa laod sinuli si Kihod. Ingon man si Roni Salahay kadtong lubad nga taga Tubakon, Bitaugan, San Miguel, Surigao del Sur pod. Sa pagsampa nagdag armas kay nangilog man tug pusil diha sa detachment sa Pakwan sa Cortes man tingali na kanang Pakwan. Pagsampa nagdag armas. Ninaog kay wa ganahe kay wa malagi sweldo. Gidag gihapon niya iyang armas. Gipatay gihapon kay ang rason nganong ninaog nga nagdaog pusil. Ana ka-traidor ang revolusyonaryong kalihukan, ang komunista nga nangulo sa revolusyon sa Pilipinas. Dili managanang mapatay bisan kung walay mga sala ang tao. Muna nga ang San Miguel, Surigao del Sur, 18 ka barangay, kadaghanan karon mualsa na sila bato komunista. Sa mga mamumuong panguma, pagpataas sa presyo sa produktong agricultural sa mga mag-uuma, paglunsad sa mga kampanya, sama sa pagpataas sa produksyon, kooperatibisasyon, serbisyong panglawas, cultural o uban pa. Kining agrib na koordina og nakatabang sa dugang pagpalapad o pagpalig-on sa atong base. Ang pagpanambal sa mga medikal nga NPA dili ka dispasyer sa kahago sa masa.
Ang ngayon lang po, manambal gyud ang NPA adto sa mga masa, pero paripanan man gihapon ang mga kapsul, ang mga tabletas, ang medisina sa mga NPA, sa mga sibilyan, paripanan kay para ikapalit na pod og tambal. Ang pagserbisyo ra may wala kuno hay bayan. Pero grabe ang paghago sa masa. Kay kung mag-anniversary para sa atong 26 sa Disyembre, ika-47 nga anibersaryo sa pagpangulo ni Jose Maria Sison, ang masa mo inahago, hinakutay sa supply, kumpra, perting yung pinasaanay sa supply paingon sa bukid. Kaya alang-alang ang NPA nga armado man mo imahakot sa maong supply. Muna natural lang ang NPA mo serbisyo, mutambal og naay masa nga masakiton. Kay mao man po'y sugo-sugoon. Ug miani sa halapad nga suporta sa katawhan alang sa armadong pakigbisog. Ang anti-feudal nga pakigbisog hugot natong nalambigit sa antipasista o anti-imperialistang pakigbisog. Og mibunga kini sa halapad nga panaghiusa og suporta sa nagkalaing-laing sektor sa Mindanao. Ang kalihukang masa sa Agrib hugot nga nalambigit diha sa kalihukang masa batok sa pangawkaw sa atong mga kinaiyanhong bahandi sa mga multinasyonal nga mga kompanya sa mina, plantasyon, o ilang grabing paguba sa kinaiyahan. Gibotyag o gibatukan usab sa kalihukang masa ang monopolyo sa yuta sa imperialista o mga lokal nga nagharing hutong nga mihikaw sa yuta. Nagpagarpar si Ores nga gipangawkaw ang bahandi sa ato ang nasod, pero nagsigig paningil og revolutionary tax sa mga kompanya. Kung maghisgot man og plantasyon, walay plantasyon nga wala naghatag sa revolutionaryong kalihukan, ang dol, ang palm oil, uban pa diha. Kay kung wala pa na maghatag, di na makabarog sila diha. Pero kung naay demand nga padugangan, unya di mudugang, munang naay pagsunog sa mga sakyanan sa plantasyon o paglampas sa kasagingan sama sa naitabo dito sa Dayuan. Gilampas ang kasagingan sa dol. Pero nasakpan sa 36 IB, dito pinusilay kadagan ang mga NPA na bilin ilang armas og nangasuko pag-ayo ang mga katawhan nga nagtrabaho sa Sumipro kay mawadan silang trabaho kung panglampason sa mga NPA ang kasagingan. Muna nga maglisod na karon pagkonsolida ang mga NPA sa sagingan sa Sumipro sa Dayuan, Tandag City. Og ingon man kadtong pagpamatay sa mga NPA sa mga baboy ug manok dito sa Ururama, Pigiri, sa Silipon, Libuna, Bukidnon, nialsa ang mga masa sa Sitio Alaon o sa Silipon tungod kay naa sila nagtrabaho sa pigiri og poultry. Ang pigmi lang daan 312 ang adlaw ug ang caretaker sa manok ug baboy sa Ururama, Pigiri ug poultry 286 ang adlaw. Buhi sila permanente. Pero sa dihang gimasakir sa mga NPA, 500 kapin ang patay sa mga baboy o mga manok, gipangdala ang karne, gitulis ang pigiri. Ang wala madala nila, di nila kaya dalon, ang taga-Silipon mo ay nangaon atong mga karne, katong dili mga Adventista. Muna nga nialsa ang mga masa sa Silipon tungod sa kasuko, nga ilang gidaot ang pigirig poultry, kay kung mawala ang pigirig poultry, wala na sila katarbuan kay diha sila nagsalig nga manarbaho sa pigiri ug poultry kay may sweldo sila kada adlaw. Alang sa reformang agraryo ug yutang kabilin sa mga lumad. Sulod sa rehimeng U.S. Aquino III, miolbo ang mga susamang kalihukang masa batok sa mga higanting minahan sa Caraga, sa A. Brown sa Pantukan, Cumbal Province, sa Extrata sa Suxagens, sa TVI sa Zamboanga del Sur ug uban pa. Nalunsad usab ang kalihukang masa sa nagkalaing-laing bahin sa Mindanao batok sa mga multinasyonal nga mga plantasyon sa saging ug pinya sama sa Dolfil, Sumifro ug Del Monte, Philippines ug batok sa mga plantasyon sa oil palm. Nalunsad usab ang mga kampanya kalambigit sa bagyong Sindong ug Pablo nga nagbutyag sa korupsyon ug kawalay pagpakabana. Mayo kay hisgutan ni Ores ang bagyong Sindong ug Pablo. Kay ang bagyong Pablo sa nangagi, siyempre nabagyuhan ang mga katawhan, gidadaan og supply, gidadaan og pagkaon sa mga kasundaluhan ug kapulisan ang mga katawhan nga nabagyuhan.
giambo sa mga NPA, gitulis gikuha ang supply nga iya sa gidala sa sundalo. Ingon man karon sa Samar katong nabagyuhan nga di padugay nga naay bagyo, giambos gihapon sa mga NPA ang mga sundalo ug kapulisan nga naghatod og pagkaon sa mga masa nga nabagyuhan. Sa mga burokrata kapitalista ngadto sa mga biktima og sa imperialistang pagdaot sa kinayahan. Dako gyud nga pagtamay ni Ores sa mga opisyal sa atong gobyerno mo nag-ingon niya burokrata kapitalista. Bisan kung nakita niya nga naghatag og hinabang ang gobyerno o ang mga opisyal sa atong gobyerno, mismo ang presidente ni Tonol Mangani og supply ngadto sa mga nabagyuhan, pero ni saway pagyapon si Ores. Wa gyud ta makakita nga si Ores mismo ang nitunol og mga pagkaon sa masa. Ana ka traidor ang komunista sa Pilipinas. Sige tamay sa gobyerno, pero sa gobyerno sa Pilipinas nagpangabuhi ang komunista. Daw baliti siya nga mingkapot sa lawas sa gobyerno sa Pilipinas. Ang iyang gaway maoy nikupot kay gusto niyang patyon ang gobyerno sa Pilipinas. Misalmot usab isip pagsimpatiya ang katawan sa Mindanao sa mga kalihukan alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Miboto ang mga dagkong antipasistang kalihukang masa panahon sa rehimeng Yuis Aquino III nga nahimong lanog dili lang sa Mindanao. Nibuto kunuhay pero pipilaray na ulog-ulogan sa komunista. Kay kung negatibo pagyod ang pagdumala sa atong presidente sa kasamtangan, natagak na siya. Kay 100% musabay sa mga marcha rally aron taktakon ang presidente. Sama kang Marcos sa una panahon ug kang Estrada. Pero si Presidente Aquino sa kasamtangan, dili mahitabong mataktak ni. Gani pila na lang kabulan ang iyang labangon, mahumana ang iyang termino. Kundi sa tibuok nasod og internasyonal, nalunsad ang kampanya batok sa pagpatay kang Father Pops Tentorio ni adtong 2011 sa North Cotabato. Dihang nahimong kaylap. Kung gipatay man ang usa ka pare, dili man angay pasanginlan ang gobyerno. Kay naay mga pare, nagpapare-pare pero komunista. Si Father Navarro namatay sa engkwentro kay dito sa sulod sa kampo sa mga NPA. NPA si Father Navarro. Si Father Balwig pod sa Cordillera Region sa nangaging mga panahon, nag-NPA pod siya. Sa dihan higbata siya sa kamatuoran nga ang NPA di ay, ang komunista di ay, dili mo to og Ginoo, kumo siya usa siya kapare, nigawas siya sa gambalay sa komunista. Paggawas niya, ang iyang igsuon nga diehard og sincero pa sa komunista, mao ra po nagpatay ni Father Balwig. Pero sa kasamtangan, ang Cordillera Region, ana-ana ang mga alsamasa nga ginatawag og SIPLA, Cordillera People's Liberation Army. Maglisod na ang komunista pagbarog sa Cordillera Region. Ingon ana naay mga pare nga mga kalas sa panggubatan o sa engkwentruhan kay nailad pod sa komunista o komunista siya nga nagpapare-pare. Ug sob-sob na ang militarisasyon sa Mindanao, gilunsad sa nagkalaing-laing sektor sa katawan sa Mindanao ang unang manilakbayan ni adtong 2014 nga mibotyag ug misupak. Ang grupo sa Manilakbayan na ulog-ulogan sa komunista, mo na nagmarcha sila, nagrally sa tinuoray lang. Pero kadaghanan diha, mga inosente, istambay lang gidala nga magmarcha magrally. Kasi nangagi mga panahon, sa usap ako ka NPA, ako ang mumando sa mga batanon nga magmarcha mo magrally, mulugsong mo. Ako pod ang magkinahanglan og sakyanan sa mga aliado sa LGU. Kinsa tong naay mga sakyanan nga kasakyan sa mga masa nga magmarcha magrally. Ang kadaghanan diha sa tinuray lang napugos ra kay armado man ang nagmando nga magmarcha sila magrally. Pero sa tinuray lang, layo sa tinuod ang komunista makakonsolida sa masa. Sa grabing kabangis militar sa tibuok isla. Karong 2015, mibuto na usab ang mas dakong dayag nga antipasistang kalihukan sa Mindanao nga nahimong nasudnon o gisuportahan sa nagkalain-laing pundok sa ubang kanasuran batok sa grabing terorismo sa estado sa Mindanao nga gidagkutan sa pagmasakir sa executive director sa Alcadeb o sa duha ka leader sa Hanayan. Gihisgutan naman na sa Senate hearing, 5 nga namulong mahitungod sa Alcadeb. Kay gani ako, estudyante man sa Alcadeb, dili pa na Alcadeb kanhit, trips pa na, 2003.
Usa ko ka estudyante sa TRIPS nga ginganlan na karon og Alcadib. 2003 nag-eskwela ko og agronomy og livestock. Usa ka madri ang nagpa-eskwela sa ako taliwala nga usa ko ka NPA. Pero kadtong mao madri sa among komperensya mo ingong gisya, dili ko madri, komunista ko. Hinumdumi ninyo nga naatay lagda og palisiya. Mo'y nagpa-eskwela sa ako diha sa Alcadib. Mo na nga kanang gipangpatay diha, giprangka naman namo na sa Senate hearing. Tulumi ka mga upat mi ka mga estudyante sa TRIPS ug Alcadib. Gani katong isa nga lumad nag-ingon, si Unil Campos akong kauban didto sa Armado. Mismo sa Senate hearing. Unya napoy usa ka babay nga nagsulti nga siya usapod ka estudyante sa TRIPS. Parehas mi. Mao na nga mag-unsap, bisan mag-unsap pa si Oris sa Pagyaw-yaw, Alcadib, TRIPS, Yumbagan, kana nga mga eskwelahan sa Bukidnon, sa Sarangani Province, na MISPI, komunista ang nagpaluyo ni ana. Yang Surigao del Sur, ug mitahi sa uban pang mga mayor nga isyu sa pasismo sa tibuok isla sa Mindanao. Tungod ni ini, nalunsad sa katawhan sa Mindanao ang ikaduhang manilakbayan nga nagkundina sa kabangis militar og miani sa halapad nga suporta sa mga rehiyon na naagian og sa mga sektor sa mag-uuma, mamumuo, kabatan-unan estudyante, mga opisyales sa LGU, mga dagkong universidad o eskwelahan, mga pundok. Ini karon nahitabo ang manilakbayan. Ako kanunay ang nagsigig yaw-yaw pud sa radyo kay muyaw-yaw man sila. Gitubag na ako. Engko tanawa kamo diha naghagwago ra mo rally-rally didto paingon sa Malacañang. Tan-awon tag nabo mo'y maani. Giparally-rally mo nga igora mo gipakaon wa mo yung mga sweldo. Hinon ang inyong mga leader gisuldoan man gyud sa komunistang legal. Na mauli sila nga nang gibagot-bot kay dili sinsiro nga makikomunista tong ilang mga kauban kay nagdemand kuno sa kamatayon sa mga utasa pamilya. Sabay sila kay mga lumad man lagi nga nagdemand dito sa Malacañang. Pero ang uban dito, nagdemand sa gipangpatay sa mga NPA. Muna nga ang Manilakbayan, dili iya sa komunista tanan na apoy makiguberno tungod kay gipangpatay sa mga NPA ang mga tribal leaders o mga lumad nga ilang kaliwat. Relihiyoso, apil si BCP, pundok sa mga artista ug mga atleta sa universidad, taga mass media, international nga mga pundok ug uban pa. Nagpadayon ang pakigbisog sa katawang Moro, taliwala sa paningkamot sa rehimeng US Aquino III, nga pahilomon ang pagsukol sa bangsa Moro. Ang Moro Resistance and Liberation Organization o MRLO, padayong nagpalapad og nagorganisa sa hanay sa katawhang Moro, alang sa tinuod nga katungod sa kaugalingong paghukom. Nakigdugtong Dili man kaugalingong paghukom ang kuan ana. Kay gihimo man silang negosyo sa mga dagkong leader sa komunista. Tanawa si Norme Suare, si Jose Maricison, mauray ay nabulahan. Pero kanang mga armado diha nga gihimong manggugubat, asa may nasapian nila. Muna nga mga dagkong leader lamang mo'y nakwartahan sama kanimo Ores. Nga ikaw, dunay mga anak tuwa sa Amerika ug naa ka balay didto, tuwa nimo gipa-eskwela, gani mga profesional na, abogado na ug maestra imo mga anak. Pero ang pangutana, asa makagkwarta nga imong gigasto sa imong mga anak? Ang tubag ni ini, kwarta nga gikan sa katawhang Pilipino sa mga mining area o mining company o sa mga loggers. Kay ang NPA nagakolekta kanunay sa mga naglaging-laging. Ako gunang agi kay finance officer gud ko kanhi 2001 hangtod 2011 ko nadakpan. Usa ko katig kolekta sa mga loggers, sa mga miners, sa mga negosyante, sa mga politiko, sa tanan nga mga barangay official. Kay ang barangay official nga nakonsolidada ang ilang baryo sa komunista, maghatag na sila og 20,000 ang tuig, samtang 10% sa project nga moabot diha sa mong baryo ang NPA nagadawat ni ana. og nakigtinabangay ang revolusyonaryong kalihukan sa nagkalain-laing pundok sa mga Moro nga armado og dili armadong nakigbisog batok sa kasamtangang rehimen. Ang tukmang politikanhong linya sa partido diha sa pagtigtinabangay sa nagkalaing puwersa sa katilingban
miani sa mga revolusyonaryong kadaugan. Walay kadaugan nga nakabot sa tinuray lang ores, puro sa pasalig nga ang rason padagon ang revolusyonaryong kalihukan. Gani ang panagpatas asa may patas, kana mo'y klaro. Muna nga ikaw ores kung kamao-kamaulaw dapat mohilom na lang ka kaysa tinuray lang wala magyud kay gahom nga padayong makapangilad sa katawhan kana ang klaro. Ang mga mag-uuma gikuliktahan tag 5-5 ang bulan tag sa kaltik bugas. Ang membro sa PKM, ang membro sa Makibaka mao gihapon na ay 5-5 na ay tag sa kaltik bugas. Ingon man ang SKM, ingon man ang membro sa milisya ng bayan, ang MB, gikuliktahan og material pinansyal himan militar. Suguon pa nga mangawat og armas sa mga kapgo, mangawat og armas sa mga army og sa pulis. Kay og makakawat na ang usa ka MB, amo full time na siya kay nanay armas nga dala. Ana kamaot ang komunista. Muna nga ikaw oris dapat maulaw na ka kay manduan nimo ang katawhan nga mangawat, gimanduan nimo ang katawhan nga dili mo tuo sa Ginoo. Kung makasalaman ang katawhan nga nagatuo sa Ginoo, unsa nakaha kanang walay pagtuo sa Ginoo? Ang gikosgon sa batakang alyansa sa mga mag-uuma, apil mga lumad og mamumuo. Ang mga lumad daliin taon maorganisa. Nganuman, hadlo kayo sa NPA kaya mga lumad na sa kabukiran diha maglubog ang platon-platon, company o batalyon nga mga armadong NPA walay lumad nga dili magpaorganisa kung naa nagpundo siya diha. Muna ang uban nga mga lumad nga dili magpaorganisa mulayas mosibak diha sa ilahang komunidad. Ug ang pakiglambigitay niini sa mga hatungang hutong sa katilingban midani sa suporta sa ubang hutong og sektor. Ang nahitabo ni Dato Garcia sa San Miguel, nasilag ang iyang mga perinting nga gipatay. Kay si Dato Garcia sa San Miguel, gipatay sa NPA, kay ang rason nangilog og yuta, pero sa tinuray lang, wala to nangilog, kay dako kayo siya yuta. Gialigahan lang, ana kamaot ang revolusyonaryong kalihukan. Si kinsaman kadtong mga lumad, mga Bisaya o sibilyan, nga dili moabin, dili magpaorganisa, pamatyon gyud na sila. Nga kanhi wala malangkob sa politikanhong pakigbisog. Pinaagi sa isyu por isyu nga basihan, nakigtinabangay kita, bisan sahan ay sa mga politiko o institusyon nga kanhi. Ang politiko, dili nato angay basulon nga nagsuporta sa revolusyonaryong kalihukan. Kay si kinsa man ang politiko nga dili mohatag og material pinansyal, himan militar, ambuson, parehason ni Mayor Ginguna sa Hingoog City. Giambos, main lang gani kay naangol ra wala namatay. Pulis ra og driver managsuon. Driver ni Mayor Ginguna ang nangamatay. Si Mayor Igor na angol. Parehason pod ni Mayor Lupi Asis sa Bayugan City giisparo tungod kay wala naghatag og PTC. Muna nga naay pipila ka mga politiko nga nagsuporta sa revolusyonaryong kalihukan tungod sa kahadlok nga ambuson, isparohon o initan sa revolusyonaryong kalihukan. Wala madugtong. Ang objektibong pang-ekonomiya o pang-politikang kahimtang o ang paglambo sa mga revolusyonaryong pirsa sa Mindanao nagpakita nga paborable nga padayong muasdang ang revolusyon sa isla. Ang katukma sa pagpangulo sa Partido Komunista sa Pilipinas magsiguro sa padayong pag-abante sa demokratikong revolusyon. Mabuhi ang Partido Komunista ng Pilipinas. Mamatay ang Partido Komunista sa Pilipinas. Ibagsak ang CPP, NPA, NDF. Mabuhay ang demokrasya, ang GRP sa Pilipinas. Mabuhi ang katawhang Pilipino. Akong panawagan sa tanang armadong puwersa sa New People's Army nga mga buutan nga akong mga kauban. Pasagdahin nyo na si Ores ug si Malaya kay naadunahan na mga bilyonaryo na. Naana sila balay sa Amerika ug ang ilang mga anak tuwa dito. Dito gipa-eskwela, dito gipapuyok. Pero ang pagtamay pag-BBI ni Ores ug ni Maria Malaya sa US nga nag-ingon imperialismong US. Mao kunoy dangan sa pagkinabuhi sa katawhang Pilipino. Pinaka-traidor kaayo sila. Sige nila gitamay ang imperialismong US pero tuay anak nila sa Amerika ug dito gipa-eskwela. Sulod gawas sila ni Ores sa atong nasod Pilipinas.
Ana ka traidor ang komunista. Si Ures dili NPA ug si Malaya, usa sila ka komunista. Mao na sila nahamutang sa CPP. Nangulo sila sa Rebolusyong Pilipino nga ang mga gagmayng hutlong sa atong katilingban gipasampa mga inosente. Muna nga kaninyo karon diha mga NPA nga naminaw, manghinaot ko nga kamo mga naog magdala mog armas kay naay gun for peace. Bayaran ang inyong mga pusil nga dala. Bisag unsang klase nga armas makakwarta mo. Gani sa Bitaugan, San Miguel, Surigao del Sur, kapilan na kong yaw-yaw sa radyo dito sa Tandag, nga si Michael Maka, nagdalag tulo ka armas, nakakwarta siya sobra 200,000, ug karon gitraining na siya, pagkasundalo, sa Marso, pohon, graduate na siya. Kay nagtikot sila atong September 15 sa Cagayan, o sundalo na siya, ug nakakwarta pa, kay gibayaran ang armas ngayang dala. Muna kaninyo mga NPA buutan, ayaw mo maglangan. Makalason niya og sayo inyong kinabuhi diha kung magpabilin mo sa kanunay. Ingon man ang mensahe ni Ures dili angay natutuhuan kay usa na kapag pangilad kanatong mga Pilipino. Okay lang si Jose Maricison, nakigsayo-sayaw kang Aramina nga usa ka artista. Kay mga bilyonaryo na sila. Okay lang si Maria Malaya o si Ures. Kay bisan sang orasa og magkamalisod na sila dinhi sa Pilipinas nga pangitao na gid sila sa mga katawang Pilipino mulayas na dito sa Amerika o dito na manimuyo kay mga bilyonaryo man na sila. Para sa mga organisado o dili organisadong masa, ayaw na mo magpa-organisa pa sa komunista. Kopyahan ninyo ang mga masa nga ming alsa kay munay makapalinaw ni ining nasura. Kada lang daghang salamat og maayong adlaw sa tanan.